Dong, pagpila na yung sandwich. Tag 100 kon. Tag 100, tagay kong isabi. Tara ko lo. Oh, bayad ako. Hala, kwarta? Ah! Kuyawa ragud ana yung gikaon nga sandwich. Kuyawa sa palamanda. Kwarta. Surtiyan ako ani, uy. Mas kung kabantay ang tag-iya ani ba? Ha, mas maayo ani. Ragan akong palit. Tag nilibo pag yun. Pasigwa ka bantay ang tag-iyaan ano. Ang nagbaligya nga ang kwarta iyang napalaman sa pan. Uy, namalit siya pag-usab. Dong, papalita pa kong sandwich. Isa. Tara ko lo. Tag 100 kon. Ano rin, Dong? Ora. Tuan na, giablihan na po ng ikaduhang palito. Hala, Hala, ang sandwich, naaragya po'y palaman nga kwarta. dala ko'y sunod kwarta. Surtiyan dyan na akong lawa, uy. Hasta pag yung dagana. Karon, lakaw ang tao. Muduol ko anang bata kay mamalit pug ko. Sandwich mo diya, sandwich mo diya. Dong, tagpila man na imong sandwich. Tag 100 te. Ako nang paliton tanan. Sure ka te mo ni paliton tanan? Sure kaayo. Pila man day na tanan di ay. Kani sa tiya ako sa iya po. 1 2 3 4 5 6 7 8. 800 tanan te. 800 na tanan? Kanipis! Dong, palito na ko ang bawat isa na og tag 200. 1-6. Kay kabalo ka dong, naluoy kay ko pag-ayos sa imuha. Nakita na ako ang akong kaugalingon nimo. Maunang, paliton ko na tanan kay para makarelax na ka. Hala, dili jud ko katuote. Salamat jud kayo tiya. Ayaw pagpasalamat sa kuadong. Deserve ni mo na. Nya dong, pakapi na lang ang sudanan. Sige te. Dalier na rot sa kong baligya oy. Muli na ko be. Kakuwarta jud ko pag-ayo ani ron. Ngano bitaw tong namalit ka ganina una? Nga wala niya ni Pacquiao. Yes! Ako dyan makakwarta ni ron pag-ayo. Karon ako nang ablihan. Asa mang kwarta? Ay, dili. Permiro pa tong abli. Basig na adel sa uban. Mag-abli na pugog ikaduha. Wala mang gapoy kwarta. Pero basig excited ako. Basig na aaning uban. Di lang jud mo wadag paglaom. Kay gagalina, nakita jud na ako sa akong duha ka buok mata. Nga na ang isulog kwarta. Kani dako. Purna agad ya. Ano manggihapon? Hindi mo, Bi?
Asa na lang nabilin. Basig na ari. Umay sulod ko.